Makipagsubay ta sa latagaw-latagaw. Hello mga amigos, na dito sa Pasil karon. Sakay ta para kuan kanang para inabangga ta mga amigos sa Bohol. Sakay ta bangka. Sa iyong ding larga bangka diri as nuibi daw ni abot. Niabot ko karon as nuibi kapin. So laon na pa daw ang biyahe. Mga amigos ano say bangka para inabangga. Magbutuwat kung dito pa ko sa kuanon sa Pasil o dito pa ko ron sa Pertris kasakay ko dito biyahe dayon kani siya laon na pa kay mga may schedule niya wapay pasahero no? Gamay pa pasahero nagkarga pag mga kuan gapo na dilang kuhan dito. Gapo na dilang sport manigas. Pasil tagabo isda. Karo mo kita og kuhan amigos. Karo mo kita kanang kuhan gani nang bangka ba bangka nga barko re, bangka lagi, bangka nga mo mga isda ba, mga isda gani mga amigos. Kaya siya mo na sa bangka nga pambiyahe mo biyahe dito sa Bohol sa dito sa Mua sa Nabangga kaning kilid mamigas kani siya kana sila mo na bangka nga mo unsa na mo habo og mga isda mamigas ba mo na sa mga mananagat dagko kayong panagatan ba dinhi sa pambiyahe nga pasahero panagat siya mamigas. Grabe mamiso. Karon makukita ni nga mga bangko ang nani porma. Suwi kayo. Awa. Suwi kayo mga bangka eh. Harvey. Wow, guwapo. Suwi kayo. At barangay sa kuwan mamigas. Si Silix ay. Grabe dagkuha sa bangka nga kuha na panagatan mo ni si bangka panagatan mamigos na si karga nga gagmay nga pambot tawa may pambot kapo kayo na grabe kapo kayo mamigos so kayo ba ano bagong pisport ka ni numa na mamigos pisport sa Pasil. Sa una ang pisport dito. Abot unsa na inakuha na riha. Gipuli daran bag-o naman na riha. Pero sa una diha ang pisport karon gibalhin dire. Suwi na kay suli na kay mami gusto. Limpyo na kay Pasil. Guwapo na kayo. Pero diri ko na miss mami gusto. Guwapo kay bangka. Guwapo kay bangka sa. Suwi na bangka. Mura na sa barko porma ba. Nala siya mga katig. Grabe kainit. Kaya sa tagapis. Ganina ra kapwa sa isda, boss? Ilan? Ay, isda, abo. Palit kag isda nun? O, nangutan na ko. Ganina ra kapwa? Laki ka ilan niya? Ha? Udto, mabang si Kutbisod. Udto? Udto, nam sa isda, udto. At lang ano udto ra kaya? Nangutan na, manukuhan ko, ang igagaw. Nga? Kay, kano siya mo kumpra diri ba? Asa man siya lugar? Sa Bohol, Inabangga. Sa kasa pambot. Pero unsa oras sa mga buwa sa isda? Isda, tuloy. Sa kunsa? Kadlaon. Kadlawan, mga unsa oras? Alas 12 sa kadlaon. Dos. Hantod na buntag. Buntag na, labing taas nga oras na mahuman na mga alas 9, alas 10. Mahuman na. Ano mingon na, bali lang mas. Alas 8 pa lang, isigulian ng mga tupper. Pag alas 12 balik ka na mga tupper, balik ka na boys. Kasi Hantod na alas 4, 5. Sa iso na ipo sa nilo.
Nagi po mong pride yang taga Kwanza. Yan ang taga Ball Village ba? Ayun, Mamuaray ba? sabi mo ito, hay din. Nutog sa sa kadlawan. Dilitanan? O ari dili po dili mga taga North at South? Ako din. Ari mo dito kumpra na taga mua dito sa kuan pati ka mahalag isla sa mua. Ball Ano sampo sa mangga. Alis na. Ang tuloy daguan na tag 100. Ang kilo. Dili ko na siya, tinta sa tinta. Patinda? Kumaw ka kuan na dai. Kung magmahal gid So na sa sinta man. kung magmahal yun siya, gud mapag to tapos dira. O diri ba? Oh, okay. Magmahal gid. Mahal na kayo na sa gatos. Pagay. Alam ikaw. Alam na ikaw. Ay na. Langon na pa. Alam na kung narga. Doon na kuno. Anong sakay na ilagal dito na? Ito ba? Kaon ba kayo? Papoy pamahaw. Ito mo rin yung bro? Sa sarbet dito? Kasi ito, pagdiri yung bro? Pwede ba? Ah, Yung mga sutan niyo. Kasi kung diri kayo na. sa likod. Diri ko na ito ba? Diri ko. Ah, mahaw ka daan. Tawag.
Dito ito mga amigos. Ada sa Oog Port. Oog Port. Oog. Sa kaya mga amigos. Bangga. Pakiray mo ba? Oh. Ano pa day? Oh, diha. Punta das balay mga amigos. Balay nila Tagkaw. Mani balay nila Tagkaw. Palit sa tagtisyos gawas kay mag-CR ko. So moro to mga amigos. Thank you for watching.